Sayon, baliha sa itong giluto na itong hotdog dito ka. Sus, kabisi. Hoy der, napa kay kwarta diha kay mo palitag sudan? Wala magay kwarta, wagay ko kapalit og tambal o nga nagpislango ko karon. Naunsa mahinoon ni natakdan day ka? Takdan yung kunin mo kay isa raman tag kwarto. Nah, mauna ni ron. Wadyo ka dihay maski 50 lang pwede mag sudan. Wala na lagi. Pangita na lang dito sa sulod ka, basig na kay makitaan. Ah sige, testingan lang na kong pangukay. Main pa para makapalit na tag sudan. A few moments later. Size naman ni ako nakitaan. Ah, pila ra? 6 pesos ra ba? Unsa may mapalitan eh? Nah, saon man eh. Mangutang na lang ta kay kung di ta mangutang di ta kakaonan eh. Ayaw eh. Di ko musugot. Kapoy kay mo bayad og ngay utang. Ah, kung dili ta mangutang di jud ta kakaon. Ayo, pre. Ayo, pre. Oh, nasiboy to ko oh. Pasin pwede ta makahiraman eh. Testingan na lang nako. Pre, dayon ta karon. Asa man ta pre? Sa maligaya ba? Araw nila karon, malabong ta. Wagi isa siguro ko pre kay medyo murag lain jud ang paminaw sa lawas ba. Helong diha, naglain magay po na imong naw. Boy, pwede yung makahulam sa imong kwarta? Wala ra ba koy kwarta madam miyat? Ah, grabe, manabong, magay mo paingon. Wala lagi sabay-sabay ra man niya ko. Ah, wala gyud mahimo darwa man pud si kwarta nga mamugos ka. Unya, mula ko sa ko pre, di man ka matug maligaya. Naa, manggod na, di lang pahiram. Ah, sige pre. Ayo. Na, hindi tayo makaon ani ron. Mag-diet lang sa guta. Na, hindi na pwede sa kuha ng diet-diet ba? Ala, pugso nimo nga wala man gyud tay kwarta. Aw, watay mahimo. Mga unatama kay gutom na. Na, mao dyan na yung problema sa'yo, kaya wag kita ikapalit og sudan. Na may kwarta diri ma. Size naman na sayon. Unsa may mapalit ana? Napaon, kadagan og mapalitan ng size. Eh, sa mampoy mapalit ni mo, ana. Dito sa tindahan ni Timan pa, tag 3 sarang hotdog, di duha na ka hotdog. Ay, tama din na dyan. Kami na doon mangaon. Si kamurang duha. Unsa na pud ako lang yung isa. Soy, diet ka, ikaw rin may mag-diet. Naunsa man taon tamaan na. Kita rang duha. Pagpalit ito sayon, kita rang duha mangaon. Paghilom, ako ra, ako si Sayon, dako nakagawas. Hilom-hilom, ako ray mo kaon sa duha ka hotdog. Main pa sayon. A few moments later. Kayang sayon. Uy, ako'y muluto para ako'y makakaon. Uy, kinit na si Sayon. Uy, Sayon. Dili mga kabalo muluto, no? Ako'y luto eh. Ah, sige pa. Pero ako aning isa ani ha. Oh, sige pa, why problema. Okay ha, bantay ka. Dan. Sayon, baliha sa itong giluto na itong hotdog dito ka. Okay, magsiyar sa ko kilayan kay Kuntiyan. Sus, pagbali lang, dili ka balo. Sus, kabisi. Yeah, kumusta man niya Sayon? Okay na na? Pagpaabot pa ko pa, daraw akong ibalik. Uy, Sayon, hindi man na mawala ko hotdog baliha. Dili ka na ay! Ngun ka pa, baliw na ko. Na, hindi naman ni makaon, uy. Saan ba taawi? Sunod gani pa ko, kanugo ka tarong ako, dili na mo tarong mo. Mga ipad yun, tatanawa karon wala na tayo sudan. Saan eh?